Maayong adlaw mga higala, atong tun-ang karon ang Daniel Kapitulo 8. Si Satanas nagtinguha sa pagsunod sa mga tulumanon ni Kristo didto sa langit. Aduna lamang usara ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo, nga mao ang tawo nga si Kristo Hesus. Si Kristo mao ang bag-o ug buhi nga agianan padulong sa atubangan sa Dios. Siya ang hagdan gikan sa yuta paingon sa langit. Ang atong mga pag-ampo ug pangaliya musaka ngadto sa Dios pinaagi lamang kang Kristo. Siya ang nipuli sa dapit sa tawhanong mga saserdote, halaran, mga tulumanon ug mga halad nga sinunog. Si Satanas nagbuhat sa tanang iyang mahimo aron paglaglagon ang makaluwas nga pag-alagad sa atong Ginoo. Ang Dios nahibalo na nga kini iyang buhaton. Gitugutan niya kini aron sa pagpasidaan kanato batok sa mga paningkamot sa kaaway sa pagwagtang sa buhat ni Kristo alang kanato didto sa langit. Kini mao ang suhito sa tagna sa Daniel Kapitulo 8. Unsang mananap ang nakita ni Daniel ug sa unsa kini nga simbolo? Atong basahon ang Kapitulo 8 sa Daniel nga nag-ingon. Unya giyahat ko ang akong mga mata ug nakita ko ug ania karon may nagtindog atubangan sa suba nga usa ka karnero nga laki nga may duruha ka mga sungay ug ang duruha ka mga sungay hatag-as apan ang usa hataas kaysa usa ug ang hataas mitungha nga naulahi. Nakita ko ang karnero nga laki nga nagapadulong sa kasadpan ug sa amihanan ug sa habagatan ug walay mga mananap nga makasukol sa iyang atubangan. Ni may usa nga makaluwas gikan sa iyang kamot apan siya nagbuhat sumala sa iyang kabubuton ug nagpadako sa iyang kaugalingon. Ang karnero nga laki nga imong nakita nga adunay duruha ka mga sungay, sila mao ang mga hari sa Media ug sa Persya. Kining karnero nga laki nga gahom nagpadako. Kini nagrepresenta sa Daniel Kapitulo 2 pinaagi sa dughan ug bukton nga hinimo sa salapi sa dakong larawan ug sa Daniel Kapitulo 7 pinaagi sa uso nga adunay tulo ka gusok sa iyang baba. Sa sunod unsang mananap ang nakita ni Daniel ug unsang gahom kini nagrepresentar. Atong ipadayon ang pagbasa sa Kapitulo 8 sa Daniel nga nag-ingon. Ug sa nagpadulong pa ako ania karon ang usa ka kanding nga laki migula gikan sa kasadpan sa naong sa tibuok kalibutan ug wala motugkad sa yuta ug ang kanding may tawtaw nga sungay sa taliwala sa iyang mga mata ug siya miadto sa karnero nga laki nga may duruha ka sungay nga akong nakita nga nagatindog sa atubangan sa suba ug midasmag kaniya sa mabangis nga kapungot sa iyang kagahom ug nakita ko siya nga miduol sa karnero nga laki ug siya napungot gayud kaniya ug gisamaran ang karnero nga laki ug gibunggo ang iyang duruha ka mga sungay ug ang karnero nga laki walay gahom sa pagsukol kaniya apan siya gitumba niya sa yuta ug giyatakan siya ug walay mausa nga nakaluwas kaniya gikan sa iyang kamot. Ug ang mabangis nga laking kanding mao ang hari sa Gresya ug ang dakong sungay nga anaa sa taliwala sa duruha ka mga mata mao ang nahaunang hari. Kining dakong gahom mahimong hilabihan ka dakong gahom. Kini gisimboluhan sa Daniel Kapitulo 2 pinaagi sa tiyan og mga bagtak nga tumbaga sa dakong larawan ug sa Daniel Kapitulo 7 pinaagi sa mananap nga leopardo. Ang tawtaw nga sungay nagrepresentar kang Alexander the Great. Human niini nahimo niya ang Gresya nga usa ka imperyo sa kalibutan. Siya namatay sa sayong edad nga 30 anyos. Human sa sobra nga pag-inom-inom, si Alexander nagbalatian sa sakit nga gitawag swamp fever. Kini mao ang karaang ngalan sa malaria nga mao'y hinungdan sa iyang kamatayon. Sa unsa nagsimbolo ang upat ka mga sungay? Ipadayon nato ang pagbasa sa Kapitulo 8 sa Daniel nga nag-ingon. Og ang laking kanding nagpadako pag-ayo sa iyang kaugalingon og sa diha nga kusgano na siya ang dakong sungay na bunggo og ilis kaniya migula ang upat ka mga tawtaw nga sungay paingon sa upat ka mga hulungawan sa hangin sa langit og mahitungod ni anang naputol sa dapit diin may upat nga mitindog may upat ka mga gingharian nga motindog sa gikan sa nasod apan dili sa iyang kagahom.
Human sa kamatayon ni Alexander the Great, daghang mga general ang naninguha sa pagkuha sa pagkapangulo. Sa katapusan, ang imperyo sa Gresya nabahin sa upat ka mga nag-unang general ni Alexander. Si Cassander nahimong pangulo sa Macedonia ug Gresya. Si Lysimachus nahimong pangulo sa Tracy ug mga bahin sa Asia Minor. Si Seleucus nahimong pangulo sa Babylonia ug Assyria. Ug si Ptolemy nahimong pangulo sa Ehipto, sa Palestina ug usa ka bahin sa Syria. Busa ang imperyo ni Alexander nabahin sumala sa gitagna sa Biblia ngadto sa upat ka mga halangdon nga gahom sa kalibutan. Sa unsang gahom ang diyutay nga sungay nagrepresentar, nagpadayon si Daniel sa pag-ingon, og gikan sa usa kanila migula ang usa ka gamay nga sungay nga mitubo sa hilabihan nga pagkadako, paingon sa habagatan ug paingon sa silangan ug paingon sa mahimayaon nga yuta. Og kini mitubo pagkadako bisan hangtod sa panon sa langit, ug ang uban sa panon ug sa mga bituon iyang gihulog sa yuta ug iyang giyatakan sila. Oo, kini nagpadako sa iyang kaugalingon bisan sa prinsipe sa mga panon, og kini nagkuha gikan kaniya sa dayon nga halad nga sinunog ug gipukan ang dapit sa iyang balaanong puloy-anan. Ug ang panon gitugyan na lamang kaniya uban sa dayon nga halad nga sinunog tungod sa kalapasan. Ug gihulog ngadto sa yuta ang kamatuoran ug kini nagtuman sa iyang gikahimutan ug miuswag. Dinhi gihulagway ang gahom nga gisimboluhan sa ikaupat nga mananap ug sa iyang gamay nga sungay diha sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 19 ngadto sa 21. Ang gahom nga makita sa gamay nga sungay mao ang kabatid ni Satanas. Pinaagi sa iyang pagdaog ug pagpamihag, ang pagano nga Roma miabot sa halapad nga teritoryo, paingon sa habagatan, sa silangan ug sa mahimayaong yuta. Siya usab mibatok sa prinsipe sa mga prinsipe nga mao si Kristo. Apan ang labing dakong pagpasantop makita sa gahom sa gamay nga sungay tungod sa iyang masulubong tinguha batok sa Dios, sa iyang sanktuaryo ug sa iyang mga balaan, kini gitawag ang kalapasan nga nakalumpag. Sa Daniel kapitulo 11 bersikulo 31, kini gihulagway ingon ang dulumtanan nga makapahimong biniyaan. Sa dihang si Jesus naghisgot bahin niini nga teksto, siya nagtawag niini nga malaglagon nga pasipala. Unsa ang pagakuhaon sa gahom sa gamay nga sungay? Si Daniel nagpadayon sa pag-ingon, oo, kini nagpadako sa iyang kaugalingon bisan sa prinsipe sa panon, ug kini nagkuha gikan kaniya sa dayon nga halad nga sinunog ug gipukan ang dapit sa iyang balaanong puloy-anan. Ug ang panon gitugyan na lamang kaniya uban sa dayon nga halad nga sinunog tungod sa kalapasan, ug gihulog ngadto sa yuta ang kamatuoran ug kini nagtuman sa iyang gikahimutan ug miuswag. Unya nadungog ko ang usa nga balaan nga nagsulti ug dihay lain nga balaan nga miingon niadtong usa nga balaan nga nagsulti. Hangtod anusa ang panan-awon mahatungod sa dayon nga halad nga sinunog ug ang kalapasan nga nakalumpag aron sa paghatag sa balaanong puloy-anan ug sa panon nga pagayatakan ilalom sa tiil. Ug siya miingon kanako, hangtod sa 2,000 ug 70 ka mga gabii ug mga buntag, unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Ug nahitabo sa diha nga ako, bisan pa ako si Daniel, nakakita sa panan-awon nga nagpakisusi ako sa kahulugan niini ug aniya karon may mitindog sa akong atubangan nga ingon sa dagway sa usa ka tawo. Ang pulong nga halad nga sinunog, usa ka gisangkapan nga pulong ug wala kini makita sa orihinal nga Hebrewhanon. Ang pulong nga gigamit sa Hebrewhanon alang sa inadlaw mao ang tamid, nga nagakahulugan nga nagapadayon o kanunay. Ang tamid gigamit sa Exodo, Levitico ug Numeros aron ipakita ang kanunay o nagapadayon nga pag-alagad sa sanktuaryo. Ang inadlaw nga nagapadayon nga bahin sa yutan-ong tulbanon sa sanktuaryo nagtudlo sa walay pag-undang kinaugalingong paglaban ni Kristo. Siya nag-alagad ingon nga atong hataas nga saserdote sa langit. Subli, dili mukulang sa 15 kahigayon. Ang tagsulat sa basahon sa Hebrewhanon
nagasaysay sa masubsob nga paglaban ni Kristo. Basaha ang Hebrehanon 5 versikulo 6, kapitulo 6 versikulo 20, kapitulo 7 versikulo 3, 8, 16, 17, 21, 24 ug 25 ug 28. Kapitulo 10 bersikulo 12 ug kapitulo 13 bersikulo 8. Giunsa sa gahom sa gamay nga sungay pagkuha sa inadlaw. Nahimo sa gamay nga sungay ang pagrepresentar sa inadlaw pinaagi sa pagpagula sa usa ka mini sa matuod nga inadlaw, ang tawhanong pagkasaserdote sa lugar sa saserdotehanong pag-alagad ni Kristo. Ang tao gitudluan sa pagsunod sa panudlo sa tawhanong saserdote ug sa pagdawat sa grasya pinaagi sa matarong nga binuhatan. Sa sayon nga pagkasulti, gisundog sa gamay nga sungay nga mao ang papasiya ang buhat ni Kristo sa langit. Sa baylo nga ang tao mutan-aw sa pag-alagad ni Kristo sa langit, nagtan-aw na hinuon siya sa mini nga buhat sa tawhanong pagkapari dinhi sa yuta sa pagdawat sa grasya pinaagi sa maayong binuhatan. Ang grasya sa Ginoo dili maangkon sa tao pinaagi sa maayong binuhatan, kundi pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang mga apostoles nagtuo ug nagtudlo sa kamatuoran nga si Kristo nagapadayon sa pag-alagad sa langit alang niadtong mga tawo nga sa kinabubuton nagaduol sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus. Basaha ang Hebrehanon 7:25 ug unang Juan 2:1 alang sa dugang nga pagtuon. Sa panahon sa tunga-tungang mga siglo, gihatagan og labaw nga otoridad ang mga lider sa iglesia imbis kang Kristo. Ang diretso nga pagduol kang Kristo sa tanang tumutuo, gipulihan sa pag-alagad pinaagi sa pari. Usa ka mapangahas nga paagi ang gipaila, nga nagpasalig nga ang kaluwasan makabot pinaagi sa buhat, nga nagkuha sa dapit sa tinuod nga kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang buhat sa paglaban ni Kristo ingon nga hataas nga saserdote alang sa tao didto sa langit, gisalikway o gikalimtan sa ilang paagi. Ang nagatubo nga sistema nagpalayo sa tao gikan kang Kristo ug naghikaw kanila sa panalangin ug kaayuhan sa iyang pag-alagad. Mao lamang ang pagkasaserdote ug pag-alagad ni Kristo ang makakuha sa sala. Kini usa ka pag-alagad sa langitnong sanktuaryo kay samtang ania siya sa yuta, dili siya mahimong saserdote. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, busa kung siya ania pa sa yuta, dili gayud siya mahimong saserdote. Mga higala, ang panan-awon sa Daniel Kapitulo 8 labaw pa sa usa ka simpleng kagubot taliwala sa mga nasod. Kini nagdala sa atong pagtagad sa pagkuha sa inadlaw nga usa ka tibuok kalibutanong pangahas sa pagpakanaog kang Kristo gikan sa trono kay siya lamang ang manlalaban sa tao ug wala nay lain pa. Ang mga kamatuoran mao nga kung may makasala man gayud, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa Amahan, si Hesukristo ang matarong. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Kita-kita ta sa sunod nga video.